Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kini. Mga igsoon, ana kita sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Atong ihalad kining santos nga misa lang sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon. Iampo nato ang atong mga pamilya, mga higala, ang tanang taong gisaaran nato sa atong mga pag-ampo. Labi na ang pag-ampo usab sa mga pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Ug alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio, hilabi na kadtong wala na nahinumdum kanila. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako yamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit, magampo kita. O Diyos, nga naghatag kanamo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga mo'y among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe, ug nakakabig sila ug daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia sa Pidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo
o pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya, milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalya. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Og sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron mutuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo halang sa tanan, ug maluluy-on alang sa tanan niyang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo, gikan sa basahon, saang gipadayag.
Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babayi, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhonon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulong kasaligan ug matuod gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maghatag ako kaninyo og bagong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Aleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sa Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayang ikaw, O Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyog bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Praise ikaw, O Kristo. Maayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. So sa atong Ebanghelyo karong adlaw, kini nahitabo sa katapusang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo uban ang iyang mga tinun-an sa wala pa mahitabo ang iyang pagpakasakit o pagkamatay didto sa krus. No, bag-o pa lang nilakaw niining higayuna si Judas Iscariote aron pagbudhi kang Hesus. Og nahibalo na si Jesus nga hapit na moabot ang iyang takna. Tungod niini gisulti ni Jesus kanila ang usa ka importante kaayo nga sugo. Mingon ang Ginoo, paghigugmaay kamo. Love one another, no? Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Naunsa may gipasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon mga igsuon, ingon nga ako nahigugma kaninyo,
paghigugmaay usab kamo, no? Kabaluta nga si Jesus wala lamang nagsulti og nindot nga mga pulong diha sa iyang pagwali o pagsangyaw sa maayong balita sa gingharian. Uban sa mga pulong ni Jesus, iya usab nga gipakita kanato ang gugma nga makita diha sa iyang mga buhat. Miayo siya sa mga masakiton, mipasaylo siya sa mga makasasala, mipakaon siya sa mga gigutom, gi-welcome niya kadto mga sinalikway sa katilingban sama sa mga makasasala ug mga tax collectors. Gi-comfort niya katong mga nagsubo sama sa iyang pag-comfort kang Marta ug kang Maria sa pagkamatay ni Lazaro. Ug labaw sa tanan mga igsuon, gihalad ni Jesus ang iyang kinabuhi didto sa krus alang kanato ug kanila usab nga misalikway kaniya. Muna'y pagpakita mga igsuon sa gugma ni Jesus, dili lamang sa iyang mga pulong, kundi labaw sa tanan diha sa iyang mga buhat. Mao kini ang matang sa gugma nga gipakita o gihawhag kanato ni Jesus nga atong sundon og puy-an sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kini ang matang sa gugma nga dili lamang hangtod sa mga pulong, kundi makita giyud diha sa pagtratar nato sa atong isig kaingon. Kini ang matang sa gugma nga nahigugma dili sa lamang sa iyang hinigugma o sa sayon higugmaon, kundi apil kadtong lisod higugmaon sama sa atong mga kaaway ug sa mga naglutos kanato. O kini ang matang sa gugma nga wala naghuna-huna sa kaugalingon, kundi naghuna-huna alang sa kaayuhan sa tanan. Munang gitawag kini ni Jesus og bag-ong sugo, new commandment. Tungod kay ang atong sukaranan sa atong gugma mga igsuon, dili na ang atong kaugalingon. Katubi taong gipangutana si Jesus, what is the greatest of all the commandments? Ang tubag ni Jesus, love God. Ang ikaduha, love your neighbor as you love yourself. Pero kini bag-ong sugo ang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Kay dili na ang atong kaugalingon mo'y atong sukaranan sa atong gugma sa uban, kundili si Jesus na mismo. Siya ang atong modelo sa paghigugma, tungod kay ang iyang gugma walay gipili ug walay kinutuban. Apan sa tinud-anay mga igsuon, lisod gayud kaayo kining maong sugo sa atong Ginoo kanato. Dili gayud sayod ang paghigugma sama sa gugma ni Jesus, sa paghigugma sa atong kaaway ug sa mga naglutos kanato. Apan angay natong hinumduman nga dili gayud nato kini mahimo kon kitara. Mao na nga ato gayud pangayoon gikan kang Jesus ang iyang grasya nga makakat-on unta kita sa paghigugma sama sa iyang paghigugma ngari kanato. Unconditional nga gugma. Sa katapusan si Jesus mingon, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga disipulo. Sumaningkamot gayud kita mga igsuon nga matuman unta nato kining sugo ni Jesus sa paghigugma sama sa iyang gugma. Ang atong pagka-Kristiyano o pagkasumusunod ni Kristo dili lamang makita no diha sa atong pag-anhi sa simbahan, sa atong pag-ampo o kapag sulob nato og krus o eskapularyo sa atong pagrosaryo, apan makita usab kini labaw sa tanan diha sa kung giunsa nato paghigugma ang atong isig kaingon. Mao na nga ang gugma mo'y atong marka isip Kristiyano. No, kung pangutan-on taon sa magitinuod nga simbolo sa gugma para nato nga mga Kristiyano, dili lang kanang heart no nga i-decorate nato kung moabot ang February 14. Ang simbolo sa gugma para nato mao ang krus ni Kristo. Kay kanang krus timaan sa iyang dakong gugma nga kanato. Unta maipakita usab nato kini nga gugma nga kahibaw mo sakripisyo alang sa tanan, no? Sa atong pagtubag unya sa katapusan sa misa, moingon ta, salamat sa Dios ug sa atong pagpamauli sa atong tagsa-tagsa ka mga balay ug mga trabahuan, dadon unta nato ang gugma ni Kristo
ug puy-an sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mamahimo unta kitang mga instrumento sa gugma sa Dios dinhi sa kalibutan. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kay Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios sa atong Amahan, nga mipalingkawas kang Hesus gikan sa talikala sa kamatayon ug mibanhaw kaniya. Muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga magbalantay ug ang panon sakop sa simbahan, nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug maalagarong naong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga naghupot ug buhatang publiko, magtuman uban ang kaligdong ug kakugi sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan, ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawadag kadasi, o gisakit sa kinabuhi, o wala na'y gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, mahakaplag og mga tao, nga mubati og madubag alang kanila, ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig, diha sa ilang dignidad ug katakos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila kansang kinabuhi, gigahin, diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy, makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa relihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa atong bag-ong Santo Papa, Leon XIV, nalig-on unta siya diha sa iyang tahas sa pagtukod sa lawas ni Kristo, diha sa kahiusa, gugma ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga inuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halang Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay mabag-o sa atong kaugalingon, diha sa Espiritu, aron matubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahangturan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing, aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab, uban ang bagong kinabuhi diha sa pagkabanhaw sa imong anak, sa Jesucristo nga buhi ug hari, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawatan ang sa iyo sa bisyo gikan sa imong mga pamo. Alang sa pagdayag ug maya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong puslanan sa libok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios. Pinaagi sa talahurong pagbinayluay nining sakripisyo sa Eukaristiya. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maransab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ng tusang. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatan. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo, alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leon among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo.
Nausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, ug himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.